Nawa na ni kong bike. Uy, singkinsa ra magoy manghiram ba? Napay mo uli diri flat. Nya daot pa ang brake. Palangga ba na kuning bike ka? Maria, may buntag diha ah. Unsay maayo sa buntag ni Kulayot? Suga po ni mo Maria oy. Nilaaga ni ko diri kay walay lingaw sa balay, makigdula ko sa imuha. Makigdula. Inyo ba yung gidagit itisoy ako makaon ha? Ako'y labot ato Maria. Si Tisoy man nagplano ato. Nadamay rabang ko. Atik-atik pa jud ka. Kung si Tisoy ang nagplano ha to, wanun ta ka ni sugot. Kay dili man ta ka gusto, bad man ang manghilabot. Ugay ni anhi ko diri sa imuha kay para mangayo kog sorry. Sorry. Si Kulayot mo si Maria, oh. Wala baka ako nagisumbong na ako'y nagplano atong gikuha na mo pagkaon ni Maria. Magpadool ko biyar, madunggan ako lang istorya. Maria, sorry kayo ha. Amigo na ta. Si Tisoy manggod ba? Sige, amigo na ta. Basta si Tisoy, kalaban nato. Pero si Kulayot, oh. Balingbing kayo ba? Unya, unsa may dulaon sa Maria aron malingaw ta. Magdula na lang taan ni akong bula, pasapasa ta. Maria, gusto man oy nakay kwarta diha kay mamalit tag makaon. Ngi, wala ko'y kwarta ni Kulayot, oy. Uy, nagunsa man na si Uncle diya sa poste. Ay, tama. Tuon na si Uncle B. Asa mo tumado si Maria? Ay, padulong di siya kangkol. Murag, nahanap po ning nauna-una na dili maayo ba? Panid-an lang nako. Ako, inipot lang kay ito kabayad. Kol, nagunsa man ka diya, Kol. Putla ka mo kurente dahi kay tulo ka bula na mo way bayad-bayad. Hala, nagpartial man to si Mami, Kol. Ay nagdahag paliwanag dahi dito na mo sa opisina pagreklamo. Gamay na lang man ang among balance, Kol. Kung gusto ka, Kol, nami bike sa balay. Unsa na pud kay plano aning Maria ay? Unsa daw? Bike? Saon man ako ng bike dahi? Puto lang kurente. Kuan, Kol ba, kung gusto ka, mauna lang ti ibayad. Man imong bike ron dahi ato daw tanaw dahi basig pangit mo kay na ha. Naa dito sa balay, Kol. Dali, sunod sa kuha. Kol, mauna niya mong bike. Ay, okay pa man kay imong bike dahi. Kol, mo ni bayad na mo sa balance na mo sa kurente. Pero, udagdag lang kag 300. Ibaligya ni Maria ang bike. Ayay ka. Ibaligya ni Maria ilang bike. 300? Unya, unsaon man nimo? Ayun, nagdagang pangutana, Kol. Ang importante, makabayad mi sa kurente. Warta na, Kol, be. O sige, mobayad na ko dahi. Ano? Unya, okay na lang 300 dahi. Okay pa sa all right, Kol. Yakuhaan na ning bike, Kol, oh. Ang pikot! Unya, ato na ko dahi. Pirti ni si Maria, iyang gibaligya ilang bike. Tama, ako nang lunaan. Unya Maria, unsaon man nimong kwarta? Tara na, wala na dagang istorya. Mamalit na tagmakaon. Tara. A few moments later. Nagdahan na sa atong pagkaon ni Kulayot, oy. Nami pa doon, panghatag, be. Ano ka? Maria, unsa na sunod ibaligya nimo? Ayaw na nahuna-hunaan ni Kulayot. Ang importante, mabusog pagkaon na diha. Asa wala kong bike diri? Gidulaan na po siguro to ni Maria ay. Unsa man Tisoy? Na ako istorya si Muha. Unsa man? Bantay lang jud karon Maria. Asa mo siya karon Tisoy? Nasa likod, kauban ni Kulayot. Sige, Tim, matos ako. Sige Tisoy. Naara jud oh. May gani ni Kulayot, wala ni balibad si Akol. Pag-ingon ako nga 300 ang akong baligya sa bike. Tama gid ang ingon ni Tisoy nga gibaligya niya ang bike karon kang bata ka. Maria, Patay taron ani Maria. gibaligya niya nimo ang bike Maria? Gibaligya ni Auntie Betty. Mao ni og gipalit niyag makaon. Ay, sabak kulay ba? Nganong gibaligya man nimo ang bike Maria? Wala jud ko'y labot ala Auntie Betty, si Maria ra. Kabalo ba ka Maria nga palangga kay nako tong bike ka? Ako ganing gilipiuhan mo kay akong hipuson kay mahal kayo to. Kisa may gibaligyan nimo ato? Kat mamutulay og kuryente Auntie Betty. Tara Maria, atong adton kay akong kwaon dali.